Maayong hapon mga kamisor, laing bangka na sa natigayon dani sa may Poblacion National Highway dani sa may Lungsod Taguluan. Diin na duha ka motorsiklo mga kamisor ang involved ani nga mao nga insidente mga kamisor. Ug alang sa detalye ato ang suwayan pod og hinabi karon ang ato ang otoridad labi na ang ato ang kwerpo sa kapulisan. Sa inyo makita mga kamisor, mo ni involved nga motor ma'am. O gato rin isa. Ang mga driver ni ma'am. Motor siya kaning isa. Kana isa is kana katong busy yung okay. Salamat ma'am. Kasi investigator karon ma'am. si Sir Acero. Sir Acero. Ayan. So sa inyo makita mga kamisor no giatiman sa tuwa mga personnel sa MDRR Motaguluhan ang maong mga involved sa maong insidente. Og sa ato makita no na sila ginadressing sa ulo sa nasampit nga involved. Ano sila ipangalan na ma'am? Lay hatag. So natin mga kamisor ato suwayan pod og kuha ang side na ni sa mga bystanders nga nakasapon nakakita aning maong panghitabo. Sir, may hapon. Kita mo sa panghitabo ani sir? Julina Luab sa Miso Radio. Sir, wala ma'am. Asa involved maning driver? Mo ning isa ka involved sir? Kani siya sniper. So mo ning isa ka motor mga ka-misor, Sniper 155 nga dunay plate number nga 884 JTX. Ang driver ni sir? Ay ikaw. Sir, pwede ka interviewon sa radyo? Sir, may hapon na siyang pangalan sir? Alan Ray Farmis ma'am. Alan Ray Farmis. Ray Farmis. Taga sa ka sir? Sa total man taga Lapuyan ko ma'am pagadian pa. Taga Lapuyan ko ma'am pagadian pa. Pagadian. Asa ka ba doon sir? Uli ko diyan sa Pugo ma'am sa among staff sa karat na ko gikan ko diga trabaho diri sa FDC. Karon paulit na mi dire. Kaya na ron tagan mong god. Para man na siya digogod, di ka na siya bigas. Wala gid siya ning lingit dito. Dire na siya katantaw. Layo pa ko ni sirbato na ko sa iya ha. Dili kaya na nako sa dire. Dire tigapon siya. Kaya gisabong namin niya. Yana na mi. Dagan mo nagubat sir? Oo nga, kauban mo. Ang kauban. So dani mo nga lane payon man magbugo. Yes ma'am. Ano kauban ma'am? So kaning isa is patabok lang. Di ka na dito ma'am. Dito siya nga side. Dito na siya ma'am. Ganit tanaw ko natin kay Pedro wala. Sir, ang imong sama di man nang ipa-dressingan? Ito mga wala pa dito pa ilang yun na. Nang sama na siya sir. Ang mangulo ang giatiman karon sa. Wala siya helmet nalabay siya sir? Diara ma wala siya nalabay. Diara mismo kung sa imong motor. Na kuan ba? So imong samad sir. Okay na naman. Nabagno sa imong kuan. Kaangkon taon og kuan. Usa may plano ani karon sir? Tapos na tagpuan ma'am. Tapos na Na naguba yung cellphone. Naguba kaya ang cellphone mga kamisyon ni sir. Asa ito agin imong name sir? Alan Ray Farmis. Alan Ray Farmis. Taga-Pagadian pa ka sir. Dali lang ka nag-work. Oo. Nanadani mga kamisyon. Salamat kay sir Sir Alan. Sumoni ihang motor mga kamisyon. Pauli na siya bugo kay natrabaho ni siya sa may FDC. O sa dihang wala damha mga kamisyon nga na nasabong na nipod nga area mga kamisyon. Igabot diya pinagi Sir Alan. Siya matuuna na hinabi nga patabok ni isa gikan dito pikas nga lane. Unya patabok sa dani nga side. Unya sa dihang nagsibato-sibato na siya. Wala ka bantay mga kamisyon katong isa tong suwayan pod mga kamisyon kuha ang side. Ato ang kaengkwentro ni Sir Alan mga kamisyon. So again mao ni ang motorsiklo. So far mga kamisyon no ikaduhan ni siya nga ato ang nakubiran karon nga hitabo dani sa may Poblacion National Highway mga kamisyon. Dan ito mga kamisor sa pikas nga side pod. Naa sila sa kuan sa kapulisan mga kamisor. So ayan na to kuha mga kamisor no ang kuanan ni sa tong kapulisan. Gi-applyan na siya og first aid po mga kamisor. Sir, may hapon sir. Julina Luab sa Miso Radio. So sa plano ani karong duha ka driver nga involved sa insidente sir? Kini siya ma'am, advice po remainsi man siya. Kini dalo na to stasyon sila lang. Okay. Dalo ni karon siya sir sa police station. Ano pangalan sir? Sa imong pangalan sir? Pangalan nimo?
Corporal Reyes, ma'am. Corporal Reyes. Atong nahihabi mga kami si Corporal Reyes sa Taguluan Municipal Police Station. O kabutyag nga ilang imbitahan si Sir Alan mga kamisor paingon sa Taguluan Municipal Police Station. O ang isa mga kamisor, ay sir, ano yung pangalan ng isa sir? Nana na yung lisensya. Ay, sir. Pwede mo ta sa pangalan ng isa? Kanang gibandi siya ng ulo, ma'am. Kaya nagkuha naman na interview naman ako sa Alan. Sir Mahilom Jerwin Mahilom. Taga Malitbog. Ayun. So ang isa mga kamisor kaning nakaputi si Sir Jerwin Mahilom mga kamisor taga Malitbog. Samtang isa mga kamisor no si Sir Alan Ray Parmes nga taga Pagadian siya. Yun naman taga Pagadian na siya. Camarines Sur mga kamisor. Salamat kay ma'am. So imbatahan karon mga kamisor sa opisina sa tuang kapulisan sa lungsod sa Taguluan si Sir Alan kay ang kanin si Sir Jelwer mga kamisor nga taga gikabot yung taga Malitbog pinagi sa iyang lisensya. Dalon man siya mga kamisor sa Northern Mindanao Medical Center mga kamisor. So mana sa ato ang mga driver no nga naminaw karon pinagi sa tong live mga kamisor hinahinay lang gyud always og bagmatngon gyud pag mutabok kalingi wala tuog gyud mga kamisor. Mani ang motor mga kamisor ni Sir Jerwil. Kani siya. Usa ka Solaris Ego mga kamisor. Asa taon kung saan siya nga ba? Solaris Ego. Nga usa ka makita mga kamisor kung saan siya. Mani ang porma mga kamisor sa motorsiklo ni Sir Jerwil. Mani ang plate number sa iyang motor. 970 KJV. So, mao ni siya mga kamisor. Nabala tong gamit ng motor mga kamisor, pinagi kamisor Angelia. So mga kamisor, tangin lang yung update ani kay pag-imbitahan pampod mga kamisor no sa parang sa igong investigasyon ang involved sa mga insidente no si Sir Jerwel mo ay dalon mga kamisor sa may NMMC Northern Mindanao Medical Center sa Dakwayan sa Cagayan de Oro na himutang og ang kaniya tong isa ka driver mga kamisor nga Sir Alan Ray pag-imbitahan mga kamisor no sa buhatan sa police station sa Taguluan alang sa dugang og igong investigasyon mga kamisor. So saan ang motorin na sir? Yamaha na. Yamaha Mio. Ay, di siya din naman ng Solaris. Di naman ng Solaris. Katong sniper nga bangga. Ari ba ka na Solaris mo nakabutang? Mio ne? Yamaha Mio. Ayun so mga kamisor. Muna ato ang update. Gikarga ng motorsiklo isa. So gikabutyag mga kamisor nga padulong man ta sa pauli na si Sir Alan Ray diya sa Maybugo. Diya man siya karon nagstay pero taga Camarines Sur ni siya, taga Pagilian ang iyang gibutyag. Og wala damuhan no nga nahitabo ang maong insidente. Dani nga dapita mga kamisor. May suna 11 ba ni mga kamisor kung wala ko na sa suna 11 na gani sir. Suna 11 ba ni sakop dani? Poblasyon. Suna 11 mga kamisor, poblasyon Taguluan, Misamis Oriental. Dani abay sa may kaya na ay mga garden side mga kamisor. At ubangan na ning na crossing nga kumulusot ka Tio Digo ni ma'am. Asa Digo ni sir? Wala na. Tio Digo ni sa una. Piguel. Tio Digo pa Japon eh. So dani mga kamisor dool sa Tio Digo. Ikaw mag-drive na sir? Sir? Imo ba gumangkon? Ang katong nakaputi? Si Jerwil? Ayun. Nagpanausap siya na ni sir. Kaya taga Malitbog man siya. Nagbakasyon siya na ni? Nagtrabaho na dani? Sa Manukan. Ayun. Sige sir, salamat. Amping sir. So miyo mga kamisor. Yan, pag kumangkon di ay si Jerwil. Usa sa mga involved. So mga kamisor no, dala na sa atong kapulisan ang motorsiklo. O gang involved sa mga insidente mga kamisor.
ang isa ka motorsiklo mga kamisor katong kay Jerwell nga pagdalon sa NMMC, gidrive siya ang angkol o paingon sila sa may police station. So far mga kamisor, mga itong update na ni karon sa may sunahon sa Poblasyon Taguluan, Misamis Oriental, alang sa laing road crash na po mga kamisor nung nahitabo, nasundan tong kaganina buntag dito sa may Goldcon mga kamisor. Og salamat lang mga kamisor no sa Ginoo kay pangustawon ang pangusalang tawon ang naangkon sa ato ang mga involved sa mga insidente. So ginalaman yung kauban mga kamisor, si Mr. Julina sa Misor Radio, mobalita mo alagad. Mulingaw, bye mga kamisor, maayong hapon, God bless og amping kanunay.